Hey guys, matong buntag na itong tanan. Tukong ko kaya tugnawa. Ang pamahaw, saging with buwad. Kinamos. Tapay tundan. Kanta guys. Mitas buwad Banak kena rajung katay sang birman nak kemo nidang kalingawan. Waslik si dari kay terus pilar. Minasagin kita tamis ba? Abang ngaam. Laig panahon dari. Ang kuwan. Tukong ko kay ang tugnawa. Palaging healthy ang pagkain at ulam sa mahina. Maaaring magkulang ang nutrients sa katawan na pwedeng makaapekto sa iyong resistensya at overall health ng katawan. Mahalaga na mag-multivitamins na hindi lang para sa energy at immunity, kundi para sa buong katawan. Mag-multivitamins plus minerals, Centrum Advance, at palaganan sa mga pagkain at exercise araw-araw. Naritaw din nga si King ang dagat. Para sila may yung victim. May biktima. Magdilimtanon rap din. Tawag na eh! Magka? Gaya kasero. Okay! Morning! Morning! Kaon! Saging! Parisag os buwan. Ha naman mo? Airport namin. Ha? Sa airport namin. Oh. Wala sa din yung flight. Sa una? Alauna? Sa dumi ng nanay ko para rin mag-slap eh. Kaya si Gian ang hilak. Gidaon ta to. Kasi ang hilak, bata. Iingat na doon ang gubat ko na lagi. Ano na, biyahe na sila? Biyahe na mo? Alauna pag-flight. Biyahe na mo, Do? Biyahe na mo? Wala pa. Alauna pag-flight. Wala sila sa airport. Ah, nana mo sa airport lagi? Airport na Binay. Mahapit pa sila sa Valencia. Mahapit mo sa Valencia? Airport na lang. Oo, nasa na. Nay, ingon ni Toto, patawagan daw si ate mo ni Kagay mauwaw man kumangutanang good. Mao na kayo ba? Ano naman good to? Ang game na? Ay, kung naaba na mahigdaan dito. Kaya basin magagawin may pag-uli. Ano ang tawagan? Tayo buwa daw. Diretso na lang le. Gagagin naman to siya. Nangutan naman to siya. Naamang guna? Kaya sa manang kwan? Sige ko no, ako ng tawagan. Kaya magtawag na pag-utro ko. Sige, bye-bye. Sige, amping mo. Amping. Apo. Tawagan ko ba? Nabay. Mani ka na ba kung may bakante? Naman. Sige. Sigurado ng pag-alaga at koleksyon ang binibigay nila sa mga bagets nila. Lalo na sa tips ng pamilya. Dapat mag-alaga, mag-proteksyon din. From unique toothpaste with lab
dalaga ng breast, kaya fresh ang hinila with regular juice. Tandaan, Mamis, para mas Ano kita? Yaman. ang ibig ng pamilya. May salis mo na. Simuli ka mo pangita. Kaya kayo naman eh. Ano ara ini? Yaman. Kaya naman. Tubag-tubag ini. Subo kami sa inyong Mindanao, maayong bunta. Adlaw Sabado, Enero 24, 2023, Ang ning kawas na Ang daog mo? Dahil siya ako sa mga kaya. Balik ang 6, 5, 8. 5 mo nang balik. Hindi dyan baka sila rog. Sakas. Hindi tangan laon maka. Tanlaon. Uwan, ma'am. Mamay uwan. Mamay uwan tangan laon. Kaya naman. Dugay mo ito, bag. Ligo sa ligo. Mahaba. Gawak mo nagbata ay. Wa. Ayun. Namuntan po. Yung tawag mas Ria. Nama ko nagkagdaan. Umuhapit sila diha. Nahaman. Ano ah? Hindi mo ito ka maawa kung sila muhapit. Hindi ako nuwa ko nagkagdaan. Ay guys, ikan na kog merkado, sugo kog pataya ni nanay. Palit kog pan, isnak kong latatay. Palit ko na rin mais, kinaikag ko. Kanta guys. Ang mingawa dari, uy, kamerang tulo. Mais nga nay cheese, ug nay star margarine, ug condense. Tag 30 ag baso. Ay, tag 35. Kanta. Sige, panaway na diha. Kaantag mais. Nabtunan ka. Medyo namtanan. Papiling victim, raba. Gapon, utrog batasan nimo manunungay gapon. Masige kag paninda lagi. Pero sige pagkag pangdaot, sig panglibak. Kanang mga tao nga among gipang istoryahan, wa na ganahin nimo. Nga na ning sumbong na rin namo sa imong mga gipang istorya. Imong mga gipang daot. Pikat nimo. Dili ko madutlan na imong kabuang. Dili pagbagminatay kag pangdaot diha. Ako'y paki. Kaon ko gaho. Napay anyan hilas nga words nga di kuno namo siya igunsa. Bisag luto kuno wa kuno siya mangadyo dari namo. Pero isa ka sa akong saging ito sa kadutaang tatay tinanam ni Kuya Rig ipangkuha. Kip ang nanay dari ning labay dagdag sa kasakong saging. Pag adto pang roy dadto na kuro na tinubaan. Kuha na sa bugira. Lamig yung sabaw.
Mama. Apit ng sud, agma isang laok. Doon agay po sinay kamuti. Anong sudan is adobong manok. Pandawa naman kay ligo. Panda. Hindi man ka pwede doon eh. Madinong tanon, 2026 na. Dumot yapon. Mag-reunion among batch sa nag-graduate na mag-graduate mag-elementary batch 2009-2010. Mag-reunion kong nag-eskwela sa elementary dari sa Putulkan. Apa pa dira po rami. Ay! Tik bigig ka. Abtik sikig ni tao no. Ako vlog hapon. Hindi sa ko hapon na. Naghatod dyan kung Nixis Pilar dyan. Nang libre po sa tililya na mo at tumuluktihan. Na matupag ulit na dari. Nagtukog sudlon kay mamakal sa unta. Wow man ko. Nag-igo naman ko nakatad og pondo. Ulit. Nagkuha ang tiri. Amtan ko yung uwan, apang malasa. Wa pagkapamakas, uwanan pa. Na may basurahan na to. Dahil may ingag labog-labog rin ako sa to, may dugdubuanan. Kauhaw po da. Panda, sige pangup-kup, oy! Labaw po. Manok na sig pangakhana ng tanom ni nanay. Ay, kamingaw.
Butterfly. Hoy! Bye guys!